Bisan wala na'y bagyo o daw itong panahon, mamahimong uwanon yapon ang ubang bahin sa nasod. Panay nagpasulabi ang hanging amihan o ang shoreline. Ang shoreline mao ang panagsugat sa init nga hangin gikan sa kadagatan sa Pasipiko o ang bugnong hangin sa amihanan. Kung mahitabo ang convergence, ang managlahing hangin maumol ang baga nga panganod nga magdala og uwan sa apektadong mga dapit. Papiktuhan ang shoreline sa Southern Luzon, Kabisayan ug ang ubang bahin sa Mindanao. Subay sa kasayuran sa Metro Weather, wanon ang pipila ka bahin sa Samar-Leyte provinces, Sugbo ug Bohol, posible gyapong magpadayon ang uwan sa gibaha nga mga dapit ilabi na sa kapunon. Apan, matod sa pag-asa, nagkahinay na ang kusog nga pag-uwan-uwan, wanon gyapon usab ang ubang bahin sa Kabisayan, Southern Luzon ug Mindanao.